Hello, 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 hello. Mayong gabi, mga kahigalan, mga kabisdak. Welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong host karong gabi o gikan sa Ontario, Canada. Ug ako po si Ate Gilma, inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Okay, two Bisaya women. women. One mission To inspire, encourage, and connect Bisaya around the world. Alright, bisan asa ka karon naaman ka sa Canada or sa Pilipinas, United States, sa Europa o asa ka dapit sa sulok sa kalibutan, welcome kaayo ka diri sa among little online Bisaya nga family. Kuhaan na ang inyong kape o tsaa. Lingkod, pag-relax, o mag-istorya uban ka na mo. Alright, so ayaw kalimot og comment pod mo diha ug asa mo karon nagtan-aw. Ayaw kalimot og asa ka karon nagtan-aw. Kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para makita ta matag gabi sa ingarong orasa. Yes. Mi Juliet, mi karon kina may Millionaires Mastermind. Yes. Pero Mastermind. Yeah, pero nag-show up yun mi para sa inyong tanan mga kabisdak para dili mo ngita na mo asa naman tong duha. So here we are. Okay, so ready na ba mong tanan diha? Yes. Magsugod na ta. Let's begin our conversation tonight. So ang atong topic karon unsa may pinakadakong leksyon nga gitudlo sa amuan ni Ate Gilma sa Canada. So ang Canada wala lang nagtudlo namo unsaon pagtrabaho. You know, nagtudlo po unsaon pagdaog sa kinabuhi dinhi sa Canada, unsaon pagpakigbisog pakigbatok sa among mga kinabuhi diri ha. So hisgutan nato ni diri So Ate Gilma, unsa may leksyon una-una nga imong yung ang akong nakatunan. Oh. Yes. Ang independence. Yes. Nahimo kong very independent. Kay sa dihang tuwa pa ka sa ato, mag-depend yun ta sa atong ginikanan, right? Mm-hmm. We don't even know how to wash our clothes. What do? Nakatawad yun si Ate Binky, oy. Kay bisag siya wa di pod ka ba kay bawo magkuan. So the first time I came, dili po ko kahibaw. Nakakaton lagi kog mag-vacuum. Sus, in town pastilan. We don't have that vacuum back home. Ate, nang naanad ko lahi po akong experience. So padayon sa imuha kay kanang pagtrabaho gapa-maid miss amo si ate kay kanay laging pobreta kay gusto ko mo eskwela so magpakatulong ko ba magpasulugoon mo nang naka-experience ko ana. Pero padayon sa imong experience kay nalingaw ko. Nakatawa di siya maayo na ako. Uy, kay ang hibaw-an lagi na ako kanang mamlansya lagi og magkuan maglaba. Oh. And then nahimo lagi kong independent kay sa una pod ba very very dependent ko kay eldest man ko sa babae na pinangga ko ba kay daghan mang laking nisunod ko upat laliman ka upat ka buok nya ang akong elder brother lalaki sabi thinking that I was the only girl in the family pinangga taon ko kaayo oy. Ikaw rin isa sa babae? No, I have 2 more sisters after that 4 brothers. Oh, okay. Yeah. So, dili in taon ko kahibaw maglaba. Pasensya na oy, that's real talk. Pero ate, diri man gud sa Canada,
imo mang ibugtaw lang sa machine so murag dili na kay challenge nimo nga katong kuso gid ba nga kuso kuskos babad Kuskus balangos nga mahurot imong kakusgan nimo kay mao. kuskus man kag kuskus. Pero no, nga after some time nga nakakuan ko no, kanang ning dako-dako po ko ba. We won't stay forever young, you know. Katong ning na high school nako, I learned to help my parents. And Mhm. that's the only thing that I've learned. Wow. Mag-help yun sa akong mga ginikanan. Mm. So, Kung nagtaon ko, nagbantay ko sa akong mga nagkuan ko, siyempre, nagnani po ko sa akong mga my own brothers sige. and Yeah, sisters. yeah, yeah, yeah. So So, yung independence kuan gyud kay diri ang independensya diri. yes. Ako ate, ang independensya suno kanang siyempre sa kanang sa kadtong mag-budget ka kay mag-budget ka sa imong sweldo diri kay Aha. magbayad man ka sa dihang migawas nako kay na ani ko diri nagnani man ko sa pag agawas nako mag-budget ka sa imong pamiliti, mag-budget ka sa imong pagkaon, mag-budget ka sa imong nga mo na siya makatuon jud kag maayo nga unsaon nimo pag budget ang imuhang kita diri You know. Unya, ang ikaduha pa gyud Ate Gilma no, Mhm. ang time management kay diri man good time when time is time like 8 o'clock you must kuno adto ka sa imuhang trabaho pag 8 o'clock naa nagi ka sa trabaho di pa sa ato ka malit di ba ate unsa may imong Yeah. I have learned that too. Kay kita Pilipino time man tanong. oo mo nang giingon nga Filipino time no Alas 8 media na mo abot. ah Kunya kay diri kay kuan man kani kaltasan man imong sweldo abot nimo pag-abot nimo alas 8 uno 15 minutos ang kuan or 30 minutos ang ibawas. oho depende sa company di ba Yes, depending on what company you're working for. Mhm. Na jud nay bawas jud wala jud nay patawad in town. Uy, bitaw. Mo nang nakalahi kay sa ato mo nang ingon Filipino time. Wow, magkita ta alas 8, maabot na alas 9. Dili pwede. Naingon natin moingon sa okay, sanay pud ta sa kuan ba sa kanang Indian time usahay. Hmm. It's let's talk about this. It's not Yeah, Indian kuan nga di jud ka musipot god. yeah. Ilan. So mo na siya nga. Yeah. Mm. So we didn't learn that here. We managed to kick our habits. Our Yeah. old habits nga Yes. Filipino time plus 30 minutes. Sa ato, independent siya magsalig ta diri, wala ka dili ka magsalig, you have to listen you know nya kanang imuhang time kinahanglan on time ka. Nya labaw sa tanan gyud sis no, magrespeto ka sa others kay diri multicultural magud siya. Ang nakanindot diri no kay kanang di ba sa ato pag mama mag-ana-ana gyud diri ta may nga ma'am we have to address the right the name. Can you leave that one? Okay. Makakuan niya akong kauban diri. That's Kanang kuan siya sis kanang kadali ng sis ha. mhm. That's okay lang. So time management is the one that I really Okay, so learned. kana bitaw respeto bitaw sa uban sis no. Respect for others. Yeah, Yes. kanang sa ato kay kuan kita kanang magpa kuan gid ang mga tao sa ato day magpagalang bitaw kaayo day no sis no o ate no magpagalang-galang gid ma'am ya makawa kay ano ba diri kay kuan gid kayo kanang respetado kay mga tao diri. Oh. So, na akong ganahan diri no nya kanang bisag unsa nga lahi ba kanang respetado kayo sila. Respect, yeah. Yeah, dili sila kanang huy kanang kanang diri rude man kay diri nga mga tanang pila imong edad, di ba? Dili That's man ka dili na siya allow diri ni na. I see unsa may mo experience ate? Can you share? Aha. Sa una pod, no, I think we are very respectful people man kita.
Ang mga Pilipino mga respetado man jud kayo oy. Hilabi na kitang ang atong ang mga kaliwat I do they are very respectful. So wala jud ko'y maisulti. So Yeah. pero Yeah. ingana jud na may naapoy mga respetado pod, naapoy uban nga dili. So Yeah. dili na kalahi man tingali. It is about the attitude. Pero sis, kuan gid diri sis sa diri gid sa Canada, kanang is rude to us, how old are you? And then Yeah. daghan kay tag mga dapat i-adjust no kaysa sa sinugdanan lang bitaw no ay nag-observe jud ko unsay ko ano kay kanang diri kay dili ka kuan ba dili kanila kanang susi-susiun ba. That's right. Irespeto nila unsay imong stand like that. Irespeto nila ba. Munang akong usa sad na siya sa akong nindot kaayo nga kanang na-experience diha. Kunya Yes. they are more grateful no mga mapasalamaton sila sis no mao na siya ang known diri sa Canada nga mapasalamaton ba ang mga tao di ba? Oo. Pero diri diha sa atong whoever comes to our place, makit-an man na nimo nga there's a lot of them too nga naka-appreciate baya jud sa ato ang mga attitude. Mm. Right? Kay kuan bibo kuno ta kaayo. That's what I thought. Yeah. Pero kanang bitang in a way nga kanang ang culture diri kanang bitang every time you do the service they're thankful. Oh, thank you for this. That's what I mean. Like they're full of gratitude. Bisan kana bitang mag-serve ka sa kuan sa magkuang ka sa maghatag ka sa pagkaon kay diri di ba dili man ka silbihan. You have to do it by yourself. Right. And after they get the food, they go, oh, thank you. Ato daghan man kaayo. Lahi man guys ato oy kay magpasilbi kaayo nya mag-demand ka. You know what I mean? It is so like No, oh my God. look up, na panahon pod nga I think lahi ra guys sis and like yeah. the first time like pag anhin ako diri nakuan ko ba ko lahi mo diri day no ya then pagbalik nako dito bitaw no kanang makita bitaw ko sa mga tao nga mag-serve nga mara bitaw kay siking sa mga marakog na malainan ko ba nga uy ginuokop sila pag unsa na may mga tawhana oy nga sa taas mo kay pagtan-aw sa kung diri kay fair magod kana bitang dili bitaw kay order ka can you please can I may I take your order please okay mag-order din siya pag human order ako thank you always grateful always thankful. Yes. And you know that's what I una siya ang akong nakuan labi na kanang meron ako din sa mga earlier years kung makaanha bitaw ka sa mga suburb ang mga tao mga buutan kaayo kung mga lang ka sa city din na kanang crowd na kay nga city daghan na kay mga daghan na kaayo sila mga good no pero makit-an gyapon nimo nga ang iyahang ang lifestyle diri ko na iya na tan-awon ka tao kung medyo rude kanu nga ano kay siyempre diri magpila-pila gid sa ato kay mga sirok ayo you know. Oh my goodness. Yes, pero I really love the experience that I have been through. Sabi mo to ingon nako lagi na bisag lagi we suffered a lot. I mean because of how we come here and we are all by ourselves. Kuan gihapon day uy kanang thankful gihapon ko day nga we are here. Oh yeah, ako thankful man ko Ate Gilma. What I mean sa atong gipanaghisgutan diri unsay atong mga nakatudlo sa ato ano mga mo na siyang culture nga ato na-adapt og nakatudlo sa ato to adapt in a new way. Kay mo na new way nga atong na-adapt na-adapt na ang atong independensya, ang atong time management, ang atong respect is more like we thought we are so like that but it's not because
Ah, the way it is here is different, right? And right. also, Bisag sa road, ay sus pastilan kay naga-drive man ko. Bisag sa road, oh my goodness. Hadlok, telling you frankly, hadlok ko mag-drive diha sa ato. oh yeah, lahi ra gyud kayo. Like, You're following the rules, mhm, traffic rules, kanang yes, diri kay mo follow jud ang mga tao jud. yes, If yes. you are not a motorist, if you are a person Mm, walking down the road, mm, masuko jud ka og kanang kuanan ka, mm. kanang bang Sa ato pahabitan. kay walay pulos kaayo, no? Grabe, banggaan lang ka. Yes, yes. But anyway, most of all good ang mindset nato diri mas different, mo grow atong mindset more wider. Murag mo open siya, murag mo open atong mindset diri more grow. Diya tinuod na siya sis kanang sa tua lahi ra kayo, no. I'm not saying na kung naa ka sa ato ana, pero kung makaanha ka manggod sa laing lugar, mo grow gud ang imong panghuna-huna. Kay lahi That's ra right. man sila. Oo. Unya, narabay masuko sa ato nga, oy, pilasan ko nimo kay naka-abroad lang ka. No, it's not like that. You know? Kanang kuan gid siya kanang kung mo-grow gid ang imong mindset gyud. Kung Yes, mugawas ka kay mo-adapt man ka sa laing nga kultura. Mao yes. na siya nga murag mo open bitaw imong kuan kanang ang perspective nimo kada murag mo laki na gid bitaw siya Ah, kaysa kuan, oo. So good. mao na siya umabot pasabot kay daghan ra ba kayo manghilabot nga hilas-hilas ka lang diya kay ingana ba sa ato, no, they are so negative, you know. Ang mga words nga gagamiton sa ato is more Some are. yeah, harsh and negative kay daghan kay sila ikuan bitaw no nga mo nang giingon nga crab mentality kay tano mo nang gabanyagan tang crab mentality kay imbis nga diri dinhi kay tabangan man ka, oh this is the way, oh sa ato bahala ka diha, you know, so many things nga kasagara ma-compare gid nako nga ingana siya si Ate Gilma, no. So ang imong mind diri ang mindset nimo mo grow gid siya. No, it depends siguro dahil sa kung unsay gitudlo sa ilaha No, or to the yung attitude nga gitudlo sa mga ginikanan pud usahay. na yeah, mo depende na siya ate pero bisan pa og gitudloan ka sa imong kung naara ka diha unya dili bitaw ka mo explore o mo basa or labi na karon nga nanay social media kung no-adapt ka good pero daghan kay sa ato bisan nanata sa open na bitaw ang kalibutan nanay internet pero Mhm. naa gyapon atong crab mentality nga gibutang nga ang nakabutang sa atong utok nga ang mo succeed imbis kay imong tabangan imong i-pull down, you know, naagi na siya. Na-jud na siya. Oh yeah, oh yeah, bisan dinhi sa Canada, anha gyud sa mga community, Filipino community, naagi ng crab mentality. O sa And bagay, yeah, we cannot avoid that. and I think you know what I mean, you know, Mhm. imbis tabangan, so makita lang gini mo nang giingon nga makakita ka og kanang dili kaayo mo pull sa imuha nga Pilipino, that means they're really good, but daghan Pilipino nga ingana gyud sa kanang murag nakuan na nako ba kanang na experience mo gud na nako diri Ate Gilma. Oh, And that's why I have na ako'y naagjud ko dili maayong experience dinhi. Labi mm, na ka nang dili bitaw, labi na kon dili ka pareha naglingwahe. Iba makita nimo na okay. ka, Yes, I know you know what I mean? yeah, I know what Experience kaya nako ate and that's why I am so very kanang dili nimo kanang sa atong mind bitaw protected bitaw atong mind. Kay that's right. tungod man gud sa atong experience, no. But Mhm. I'm trying to open to like that pero sa tao ra man gud sa te kung makit-an bitaw nimo ang attitude. So I really Sa I yeah, so mao na siya. So muna akong experience diri ha. Nya mm. so ang ako lang ginahimo is to focus on myself kay mao ra gyud na siya. I grow more on my mindset good more than kanang sa kaysa mag-entertain ko sa mga crab mentality, you know. So that's Yes, the yes, yes. mao lang nay atong kakuanan sa lang sab, no? If there is something nga murag kuan na, just move yourself away Yeah, from that that's right. Yeah. environment. Mao ra na. More. Pero most of the time,
kita kanaaraging akong mga friends, most of Mm. them, they are the ones who's gonna help you, Mm. and some of them they're gonna pull you down. Yes. So you know who they are, and it's okay for you to have them in your life, Yeah. but minimize Mm. going with them. Yeah. Mhm. Yeah, tinood din si ate. So, mao na siya ang mga experience namon diri mga kabisaya. Everywhere, wherever we are, we have our different experience. So, mao na among experience diya. We are just sharing our experience. But we are so grateful that we found a community, a global community nga nagpasalamat mi nga nakapound nakita na mo ang global community. That's why nag-ila-ila mi ni Ate Gilma, and we make this platform to make a show just to share our experience kay kaning community nga among giubanan. We will grow together. We will grow personally, spiritually, financially, and we have our time freedom to do the things that we need to do. So, kinsay ginto interesado nyo diha, igna lang mi duha ni Ate Gilma. It's either one of us because dili we are here always to help and guide you all. So That's ang akong ikasulti nga unsay leksyon nga dili ninyo malimtan kung asa mo karon og inyong na experience, i-share ni pud ninyo kung asa mo natanaw karon namo sa US, namo sa Europe or amo sa anywhere in the globe you are watching, i-share pud ninyo unsay mga leksyon ninyo nga na-experience bilang mga Bisaya nga nag-adapt og lain nga environment sa laing nasod. mhm. Okay? So, Ate Gilma, unsa may imong ikasulti sa atong mga kaob ang mga Oh, so kung unsa man ang inyong mga hunahuna, mhm. share, like, and comment, Mhm. or you can tell us what your opinions are. Mhm. We are here to listen to you. Mhm. We are here to answer those questions, and Mhm. you know, pag kuan lang ninyo, pag-comment lang, pag-like, or you can reach us. Ug ayaw kalimti po din yung mga bisdak nga kanang kada gabi naami diri ni Ate Gilma alas 10 sa gabi sa Yeah, this very moment na yeah. din. Oh, Every evening. yeah. Sa Earlier than this, kay na medyo na late mi karong gabi na. But then, we will try our best that every night we can talk to you and we can share our experiences. yeah. Og i-share po din yung mga stories diha, i-comment po din niya Yes, diha. comment on our Oo. page. Kay og salamat po If din you yung mga want to disagree, you are most welcome. mhm. And if you want to agree, you are most welcome too. There's a lot of stories. I still have a lot to share with you. Yes. So yes, kay kamo ang espesyal nga among kanang we make this show especially for Bisaya because Mhm. Bisaya can relate, especially when you're going abroad. So Mao lagi. special ni siya nga container para sa mga Bisaya. Comment below ug salamat sa inyong mga suporta diha. Og inyo og inyo ming i-comment, no? Yeah. Namoy gustong hibaw-an. Ingna lang mo. Moody's agree man gani mo. Just write your comments Yeah, there. write your comment because maybe we can help you, you know. Because Yeah. in every And it was ang tanan-tanan man gud nga mga scenario na na siya rason, so maybe we can discuss more than yes, you can kana discuss unya. that. Kung gusto mo nga magsugod og bag-o sa inyong kinabuhi, kung gusto mo learn something new, Kung especially karon makakatulong. social media, hinumdumin ninyo yung mga igsoon. Dili gid kinahanglan nga magsugod mo nga perfecto mo nga di ko kay di ko musugod kay kaan. So we are here to guide you guys kung magsugod mo pareha namo kay malipayon kay mi nga mo alalay ninyo. Okay? Kay usahay man gud, usahay ka namang ginagmay lang ninyo nga effort nga inyong himuon. That's Kanang true. maanad na bitaw mo. Kay It's really an effort. Gamay raman na o dako. yeah, It's an effort. yeah. And Good. it make a difference, right? Ate, makahatag gid siya difference, di ba? Mhm. Okay, so magpadayon na ta sa atong mga pagtuo ani ug atong mga ang atong mga magkat-on ta kanunay kay kami magkat-on man gihapon mi. Pero Yeah, every day nga everyday magkat-on mi niya ang kanindot jud kay naa mi grupo nga huge more than 2,000
2,500 people Almost all 300, all over the globe. Na 3,000 talagang, global yeah, is already. nga mag-share together ang amuhang mga together siya baka nang munang nindot sa atong community to no nya magpadayon lang ta kang kung naa pa tay kinabuhi na pagitay paglaom That's right. labaw sa tanan ang Ginoo gin mag-uban ka nato no kung naatay Yes. tanom naatay anihon di ba? Yes. Just be grateful. Yes. Just pray hard. Mhm. And we can do this together. Yeah. Yes. Like I start myself and then now we are me and Ate Gilma and then And next time will be lots of Bisaya here coming up. Okay, we will invite you all Bisaya to just comment below, and then we can talk together here, and that will be fun. All right. So daghang kay salamat sa inyong pag-spend sa inyong oras uban kanamo. Aha, ni Ate Gilma. Good night sa inyong tanan. God bless everyone. Ug amping kanunay mga Bisaya. Stay inspired, stay connected. Don't forget tomorrow again, and we'll see you. Same time, the same place. Okay? Yes. All right. Daghang Bye. kay salamat. Oy, salamat shout out sa nagtan-aw. Comment below kung asa ka nagtan-aw. Yes, asa Salamat ka kay sa nagtan-aw kung nagtan-aw. comment. Oy. Oh. Yes. Nakay nakit-an nga nagtan-aw, naay nagtan-aw pero nagtan-aw lang there are people coming and looking but I will encourage you all to comment where are you watching from. Comment. Paghatag sa inyong mga huna-huna. Yeah. It's 11 o'clock. Oh my God. Oh, 11 o'clock in the evening dira sa ilaha. Bilis ako. It's my computer saying made up. Sorry? Alberta is 9 o'clock. Okay, Alberta. So remember guys, Alberta 9 o'clock sa Ontario 11 o'clock. So, thank you very much for watching everybody. Thank you. Bye-bye. God bless you. Bye.